Formal ng Ilusad ang Inasal Park ug night market sa dakbayan sa Talisay Karong Sabado. Subay kini sa kasaulugan sa ilang kapistahan. Si Chola kariyon sa report. Sa naandang matag Domingo sa buntag nga Inasal Park sa atubangang bahin sa Talisay City Hall, sugod sa Oktubre 5 sa alas 5 sa hapon, buksan ang Inasal Park ug night market. Dinhi baligya ang kinaham nga lechong baboy sa dakbayan. Gawas sa mga lechon mapalit usab ang mga utanon ug prutas nga abot sa mga mag-uuma sa bukirang mga barangay sa dakbayan sa ubos nga presyo. Mato ni Mickey Aznar, tourism officer sa dakbayan, nga gituyo kini nila gumikan kay sa Oktubre 5 ang opening salvo sa kapistahan. Aduna usay mga kalingawan matagabi hangtod na sa Oktubre 15, din mao na gyud ang kapistahan ni Santa Teresa de Avila. Ang Inasal Park mag-close sa alas 12 sa tungang gabi. Every night, naayod tay kalingawan din ha sa atong Inasal Park, na tay mga maninda sad og mga different food aside from lechon, pero lechon jud atong mga product diha. Uban ni rin ang Tiquinyones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.